Human sa mitumaw na sab nga investment scheme nga kahayag sa Jensan, Pulumulok ug Sarangani Province, asa daghan ang wala maka-payout sa ilahang gihulog nga kwarta, human nanirado ang opisina. Pipila ka residente sa Jensan nagpagawas og sentimiento og mitambag sa mga nag-aapil niini. Sumala pa ni Vicente Napura, dili dayon motuo sa mga nagadani nga mohulog og kwarta sa bisan unsang investment scam tungod dakong posibilidad nga masayang ang kwarta nga hinaguan kung dili na kini mabalik. Ang sa ako na rin masulti sa mga tao, kalma lang sa sila ron kay murag daghan na may mga manuloko karon nga mga kwan investment. Kasagaran man gyud daghan man gyud ang hawa man pud sila pud lagi. Wala na sa nagpadayon sa ilang kwan investment nila. Di ko na sa ako alang di sa lang mo apil-apil ana kay tan-awon sa ninyo para sigurado gyud. Kung sa ako lang mga kaigsoon nga naga inana nagatuan na di sa ilahan na kay mga sako dili gid ko ana mga apel kay sayang mo pud lagi ang kwarta nato nga i-apel diha kay simpre hinaguan gyud nato. Samtang alang sab ni Marilo Lakap, labing maayo nga likayan magpatintal sa mga investment scam aron dili magmahay sa ulahi kung dili na mabalik ang salapi. Kanang kuan naman jud tay mga tawo nga kinahanglan jud nato og kwarta, pero dapat kana kay naabot naman ta sa mga investment na nangawala na or nawala na ba, nasirado na, pero dapat ang atong buhaton dili na ta magpatintal kumbaga sa ilaha kay syempre mag-invest ka og dako unya magsisi ka ini kuan ini masirado na or mahuman na. Nasayran nga daghan ang midangop sa buhatan sa CIDG-12 og nagreklamo nga wala na nila makuha ang ilahang gihulog nga kwarta. Base sab sa impormasyon sa buhatan, mikabat sa 500 million pesos ang nakuha sa mga scammers gikan sa mga biktima sukad sa ilahang pag-operate sa nagkadaiyang lugar sa rehiyon. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami Mugpon, Brigada News.